karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi, kailan Sa laing bahin, makatilaw sa ko sa gamay kalipay silang pagpuyo din May magsweldo din si Brian. Lord. Asa naman sa gas, gilis mo ka? Ako'y pabayro ni iluna silang ref, hamin. Ihatod ko ni. Inutang man din nila na. Tuwa na si Elvira. May gilakaw man. Sige na. Ay, hamin, tuo di ay. Dadol diri ay siya. O lagi. Oy, sila'y papalita o konsumo na to, ha? 2 ka kilong bugas na lang na nahabilin ay. Sweldo maron Brian. Sila'y pagastuha sa atong konsumo. Ludi. Diling ilan ng tuyo ko, min. Ang mansado kita'y mo palamoy nila. Hoy. Pagbantay na sinultihan mo, ha? Batian ka sa tong nak. Kayubsan ka. Noong sir taong ka, oy. Ano sa'y gusto ni mo? Ha? Kita mo gasto? O sige, gasto Misapi man ka. Nga kanang kita ni mo sa imong motor, igo-igo na sa motor o gasolina. Bayad abang ang motor. Sura. May ikaw ta, oy. Noong sir taong ka, oy. Ngurong di na to anak si Luna. Basta kinahanglan nga mo gasto sila din uy. Kay niya sila puyo din Sige, ato na ko. Naunsad man si Lodya taon, oy. Kaya ngumunto na ako, kinasingkasing ang pagdawat sa muna. Huwag yung mga siyambanang si Brian. Hastilan ni Bayana. Nahinanong pag-ayaw si Brian. Huwag itumat kung nag-ihag ka na ako. Si baby said, nanguyatin, ug ang iyang kamot nasa dughan sa iyang papa. Murag nakasabot kami ito padugigda si papa ni. Ka-cute. Ibalhin ako siya. Tingali dili makamatngon si Brian. Umratugan ang bata. Dali-dali anak ha, baby. Balhin ta ka diri sa pikas ha. Nanay natugi hapon imong papa ay. Basta ang akong anak ay. Dili ka baby ha. Unya alihan ta kag unlan. Cute sa mo baby. Huwag ikamatkan si Brian. Hapo kit in taon kaayo siya. Si Mama man itong bagong misakay sa jeep? Asa man ito? Saan man yung Elvira, uy? Sakay to, Elbs! Oh. Sorry ha, kuyawan ka? Lainan ni mo, uy. Kuyawan lang ko da. Binakogligsan ko ni mo. Oh, misal ba ito, baya ko? Dali, hato ka. Ato ba yung paingon sa inyo? Sakay na! Salamat na lang. Doon naman ko. So, datiskina ng amo. Sakay lang, good. Kabusan niya. Please. Magkikita mo kong Brian. Dali na. Sige na lang, uy. Lain na sa lagi ng gidahan mo sa kinan. Gigamit nilang van. Dito mo na yung auto sa shop. Gipakuha ni auntie nako. Gisuko, day ka. Kung mahapit kas bay malangan ka. Way kaso. Hibaw man ang auntie nako nga langayan ko. Doon na kasi isugo na ko. Di mas lamay nga malangan ko. Imo kinang iya ang porsoso? Pure gid ba? Oh, maguwang man ang aning mama nako. Ay, wa na day kay mama. Oh, 5 anyos pa ko. Huwag dihan akong auntie nako. Pila man mo ka magsuon? Ako ra. Oh, di ay ba? Uy, ilugar na lang diha sa unahan, oh. Diha na lang. Maglisod kag bakin kung isod pa nimo. Oh, kajot. Ablihan ti ka. Ako na, uy. Nanaro akong pare no. Asot sa man yang off.
Wala ba ko kay Bawda kay may gilakaw ra ba ko? Dali ay dayon. Aw. Salamat, LV. Wag ko mapakya sa higayon na da. Kay nagiantag gyud ka. Dayon diri oy. Aw mo dayon gyud ko. Og ulitawan ko ni Bayhana. Musugot ka nila ko. Lingkod una di ha. Susihon ako sa Ilona og niya na ba si Brian? Di lang sa ka. Lon? Ilona? Lon? Shti, hinaya imong tingog natug si Brian. Is- Nga naman. Sorry. Naasiing ko'y. May tuyo ko na siya ni Brian. Di na lang ko tukawon si Brian, te. Gikapoy in taon niya. Ako lay atubang niya, te. Or di, ikaw na lang ba? Palihog ko, ha? Kay bawo man ko pa. Ilan ng pasangil nga si Brian iyang tuyo. Pero ikaw gud na, te. Naibog mo gud na si Inggoy ni mo. Unsa tong gisulti ni mo, Lon? Ikay tuyo, ana. Pasangil lang niya nga si Brian. Kagusto na ni mo, te. Baya, no? Kung pares pa siya kapogi ni Brian, musugot tingali ko. Pero, ato na niya. Di na ko siya type. Ate, sad, uy, buutan, baya na. Maayong tao. Goy! Ah, Sa ko di ka? ayong kontag mo no. Naanas, papa. Dahil sa to. Pa! Oh. Usa nang dani mo? Ako na ipahimutang ini. Di man na bisita ni mo. Si Brian may ang tuyo, good, di man ako. Oh. Inggoy, natuog pas Brian. Gikapoy. Nga naman unta. Hibaw ko. Si ate ang tuyo ni mo, unsa no? Unta. Unya na naman si Papa ninyo. Kung seryoso kasi mong tuyo ni ate, ayaw kahadlok. Ate, ato ba nga si Inggoy? Susihong ko na ang bata, ha? Excuse. Daliti siya mainom ti, uy. Ay, ayaw na nang mainom elves eh. Ayaw na. Thank you. Inggoy, mientras wa pa si Mama ba, lakaw na lang kaw. Natug man si Brian, ug wa kay mahimo. Oh. Uy. Palihog Eh, lang. LB. Lakaw na, please. Hay naman tong amigo Brian. To na pa, oy. Natug man si Brian. Ya, saba wala to dalitin yung mainom, pabugnaw. Di man siya. Wala pa, nakita lagi to na ko sa Mama ay. Misakay lagi to chip. Magbayad to sa gidatahan nga rep ba nila ni Ilona. Hama si Ilona? Nascore to nila pa. Nga naman. Ay, pas sila nang inahan ninyo. May lang gani kay wa makadungog siya sa Brian. Ha? Kay nga naman. Nagsulti ganina nga sila si Brian mo ipapaliton sa atong mga konsumod ni Sbay. Unsa? Ay maubitaw nga nagpalit na lang sa kubugas humay. May naklasya sumay. 5 kilo na akong gipalit. Nainom na nato sa mama ni mo nga ila ang kwarta si Brian mo nagpalitan na. Lain na dyan aning Mama eh. Mura man hinon og di niya anak na si Ilona. May kay wa sila makabati pa. Mo lagi oy. May ubos kito bag nakabati pa. Ngao gyud. Sa sarang inahan mo nga di man naggarag sulti. Mutabi mi gyud bahala na gud sa sakitan. Og maano to dai ha Ilbi. Ingnon lang nato nga ilan ang pinalit ang bugas yung gida ha. Dako di Og mga kakita dilata. ron pa. Ha, sa to? Dako di kagkita ron. Sa imo pagpamasahiro ba? Na may mga dilata. Giutang ko man ang mga dilata taon, utang man na bugas sa may gakas na kung palitan na. Mao ba? Ay. Kada ko, be! Kaya akong karne, hoy! Inas Mama ay. Pugoso kayo eh. Kasugat til ni. Ay, imo na itong akong giingaw ni mo ha? Ngayon masayop na baba mo. Opa. Ma? Oh! Nana di ay ka. Wow! Nagisi na ba na yung plastic? Gaingnan ako si Ilya nga dublihi ang plastic. Nagtinihik yun. Tulog na kakilong baboy. Kadaghan ko dani ma. O na may ref na to. Ipahiwa ng papa ni mo ha? Pahugasi una ibutang sa ref. Ay, nangumpra ka karnilot? Teka na sa 2 kilo eh. Sitag suwag baboy. Taas ang presyo na imong kalaki da. Then kapit na.
Na nagyan man ako sila sa Ilyang ganina, naglapa sila. Na nagpalain kong 3 ka kilo. Utang na. Utang. Oh, sila na may pabayaraan na. Ah. Da, pila ra gud na 3 ka kilo. Mama, Paghumbaon niya. Alas 8:30 ko muna ka, sweetheart. Pahinamdamay ko sa oras, ha? Matagpilaw ko kadali. Alas 7 pa man. Hangyo niya imong boss ha. Nga buntag na sad ka sunod nimong duty. Kay maluoy kay ko nimo. Lahi gid ang pagkatulog sa gabi Sige baya. lang, sige lang. Anto sa una ta. Main lang kayo, may trabaho ta. O, today, Lon. Tagay nag-usa ka libo, bi. Nakautang na ikong Arnil. Ikugan ko niya, eh. Nalimot ko bayad. Ato pa ng usang simana. Nganong nakautang man ka? Kaya ito nang nagkamot-amot mi og kuan, kwarta kaya nasunugan na mong kauban. Luoy kayo. Ug daw ginang bahay. Huwag ko hambutang. Pero may na lang kay luwas ilang pamilya. Nag-amot-amot mi. Usa ka libo akong giamot kay luoy kayo. Pila na nabilin sa atong kwarta. Makatigam na kita, sweetheart. Kay niya naman tapuyo sa inyo. Pero maabot na ta sa gastuhan. 1,000 no? Pagtigom kita. Samtang may income ko. Magkatigom kita kay wala naman tabag abang. Unsa no? Iluna? Brian, syempre. Dili ko sa sultihan nga mangayo si mama matagpuan og 3,000. Iluna, may gisulti ka ba? Nganong gitanaw ko nimo og ingon ana? Ngano, sweetheart? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!